Good news alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric kon VECO. Adunay 10 centavos nga pagkunhod sa bayranan sa kuryente per kilowatt hour alang sa mga residential customer. Gikan sa 11.38 per kilowatt hour sa miaging buwan nga bayranan mamahimo na lang kining 11.28 per kilowatt hour sa Abril ug Mayo nga billing. Rason ini mao ang pag-ubos usab sa generation of transmission charges apan mipahimangno ang VECO nga bisan og niubos ang residential rates apan gikinahanglan gihapon nga magdaginot sa kuryente ang mga konsumidor aron dili madak-an sa bayranan tungod usab sa tumang kainit sa panahon. Samtang gihupay sa VECO ang kabalaka sa mga tawo nga basin magkuwang ang supply sa kuryente nunod sa pag-issue karon og yellow alert sa National Grid Corporation sa Visayas. Gipasabot ni Queenie Bronze ang yellow alert aduna pay gamayng power reserve. Apan dili ang hayang mo kumpiyansa kay posibleng mausab kini ngadto sa red alert nga posibleng musangpot sa rotational brownout. Hinuon wa pa kini mahitabo karon sa franchise area sa VECO. Advice nako sa atong mga konsumidor nga mo gawas nga mo tan-aw ta sa Facebook page sa Visayan Electric para makahibalo ta sa mga scheduled outages and updates. Nindot pod nga mo bisita sa mo sa NGCP nga kuan para makahibalo. Para makahibalo nga unsa ang alert, no? Kay pratong gabi nag-red alert. So kami nangandam sad mi